kini si St. Thomas Aquinas, na tao ni siya sa 1225 AD, namatay po ni siya 1369. So, dili, 1274. Naara ni siya sa edad na mga 49, 49 years old. Pero grabe kaayo ka dako sa iyang na-contribute sa atong simbahan na Katoliko, labi na gyud sa pagpatinaw sa atong mga doktrina sa simbahan. Iyang kay Bright man kay ni siya, usa man ni siya ka philosopher, usa sad ka theologian. Iyang gi-combine ang philosophy ug ang theology. Mao man sa nagibuhat sa ubang mga santos nga mga scholars, pero nindot kay niyang pagka-combine na improve yun ba, gibase niya sa mga old sad nga mga fathers of the church, nga mga philosophers sa Manila ni Augustine, Ambrose ug uban pa. Iyan ang gipang-combine. Apil na sad to mga non-believers or non-Catholics, sila si Plato, Aristotle and other philosophers. Iyang gi-combine niya, iyang gihimuan og harmony kanang magka-unite ang faith ug ang reason. Kay kaning philosophy mao ni siya ang study sa atong using our reason. Ang theology, study using our faith, study of God. Karon matud pang St. Thomas, og dili ta makakita sa Ginoo niining makita sa atong kalibutan. So ang atong rason dili hingpit, dili mamasatisfy nya. Di sa takakita sa Ginoo kung rason ray atong gamiton, kinahanglan kita og pagtuo. Mag-abot kining duha, lingi imong tupad. Ning nakita na kas Ginoo nako, nakita kas Ginoo diri nako. Pangutan-a ba? Kinsa dinyo dinhing mga ginikanan nga makakita gyud Ginoo dihas inyong anak ta sa kamot niya, wa na ninyo kasabi inyong anak. Kinsa gid ninyo ang wa gyud makapangasaba sa inyong mga gagmayng mga anak ta sa kamot? Santo pa wa mo kakita. Kasabaan din na nimong Ginoo, kasabaan din na nimong presensya sa Ginoo, di ba? Pataka lamog tubag. Mula ingon si St. Thomas lagi, kinahanglan mag-abot kining rason og ang pagtuo. Ug mo na itong constant challenge. Unya giunsa mo na niya? Haron masabtan nato nga mga dili mga philosophers, unya mga bugo-bugo sad sa manako. Gahimo siya og gitawag og standard. Gitawag nag 5 ways of knowing God. The 5 ways of knowing God base sa atong mga makita sa atong senses. So from sensual to ganing spiritual. Unsa may una niyang gigamit? Motion, kanang movement ba? Movement. Nya ingon din siya, di gyud pwede nga ang nilihok why unang naglihok. Pragad anang og mulihok ang ligid, doon na gina dito'y naglihok nga sa munang galihok dito sa ligid. Kanang nasa sentro ba? Sana siya? Kanang nai-bearing, nai-bulitas, okay ba? Priana ba itong propeller? Galihok siyang dako nga propeller. Naaman na sa sentro, naaman na gamay ditong galihok. Moto'y prime mover. Yang mangutan nga siya, nganong galihok man to siya? Di masad pwede nga dito siya, ng kanto siya, kay inig off ni mo sa switch, di naman to maglihok. Ang switch di ay mo'y hinungdan. Niya ang switch sad, di masad siya mo lihok kung why mo switch niya. Ang kamot di ay. Niya ang kamot di masad katulpok
Kung mo pa siya nagpalihok niya, ang mata di ay. Ang mata di man sa kita, kung mo pa siya nagtudlo niya nga mo ni tanawa, ang hunahuna di ay. Hangtod na yun ka, ang hunahuna, di man sa siya kahuna-huna. Kung wa siya nagpahuna-huna niya, niingon dayong si St. Thomas, therefore, ang pinakauna gyud nga naglihok, God. We call it God. Di ba? Nindot no? So kung mulihok ng imong tupad, pasabot na anay Ginoo. So kung ang imong bana, mga blit nimo, ina rin, ikablit ko sa Ginoo. Ana. Nya, imo ding iwakli, asawa ka, kablit ka sa imong banag kaadlawon. Nya, kapoy ka imong lawas, imo ding iwakli, nga ang Ginoo man ay nagkablit. Kaya pasabot, ni kablit na nimo, movement man na, movement. Movement. Di, sa ato pa, gipalihok na sa Ginoo. Nya, unsa may imong itubag, ingna dayon gamita dayon ang atong tubag sa salmo nga mo say gihisgutan diri sa first reading, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Mangutana dayon ka sa imong bana ngano man si atubang sa diri. Mura sa kog nakasuway na okay ba na kung sa na inyong movement, wa ko kibaw ang movement sa couple man ko magtupad dito madre. Ana ba? So, sa movement palang daan, ikakita ni mong naay naglihok, ingna dayon, naay Ginoo, kaya na may lihok. Mo na ingong St. Thomas, dali ra kayo ang atong reason mo ingon naay galihok. Ang atong faith mo ingon, ang Ginoo'y nagpalihok ani. Di ba? Manyaron ko nang imong silingan, siga kaig mata, nanuktok sa inyo. Lihok na, dili. Hoy, tubang. Nya kay wa may tao ni kat-kat sa inyong koral, nakita nimo sa CCTV, unsa man ang iyang pagkat-kat, lihok na dili. Movement kisa may nagpa-move ana. Ang Ginoo. Mo na ingos Kristo ay dala nagkasabi kay gisugo nas Ginoo pagkat-kat intaw sa inyong koral. Di ba? Ana na siya. Unyarog na itaw nga nasuko nimo, unya pusil ka unsa man na movement na dili. Mo na ingos Kristo, love your enemies kay gisugo nas Ginoo. Ako ra niya ako. Ikaduha, gitawag og efficient cause. Efficient cause. Kana bang dili mahitabo kana ng cause and effect. Pananglitan ron, di ay kayo maong nibukal ang tubig. Di gito mo bukal ang tubig. Bisan tinuod og pwede siyang pabukalon, di siya kabukal tungod kay way kayo. Kung kuhaon ang kayo, mawa ang bukal sa tubig. Mo na gitawag og cause and effect. Ikaw karon naglingkod ka diha, do nagyoy hinungdan nganong nakalingkod ka. Unsa may hinungdan? Kanang bangko. Kuha ang bangko. Hindi nakakalingkod anang posisyon na. Pero kanasang bangko, di sa na may tabong na ana diha. Kunwa say hinungdan ana. Kinsa man? Ang salog. Kung ang salog, kung saan na pagkuha bangko. Mga inana ba? Kuha mo? Ako di sa ko mahimong pare, kung wala pa'y gauna na ko nga pare, o mauna ang obispo, mo ni ordin. Ang obispo, di sa mahimong obispo, kung wala sa'y gauna niya, maunang Santo Papa. So ang hinungdan nga nung na obispo, kaya na Santo Papa. Yang anong naaman sa Santo Papa, moingon din ta, ang hinungdan ana, tungod sa na simbahan. Ang anong na may simbahan? Kay na may Kristo nga nagtukod simbahan. Kinsa man tos Kristo? Mauto si Santo Niño. Pero si Santo Niño, bata man to. Kinsa may naghinungdan gauna gid ato? Ang Espiritu Santo. Therefore, ang Espiritu Santo maoy hinungdan nganong naay Padresiano nga nahimong pare. So ikakita ninyo pare, Espiritu Santo ni. Ikakita nimo anang imong tupad, tungod ni Espiritu Santo, tungod ni Ginoo. Ano? So kung naa gani effect, do na ginay cause. Nganong niburot man ang tiyan sa imong silingan nga dalaga.
Dunay nitukhang ana. Ana. Sige nag-anak ko nga to. Mao na hinungdan nga naay Ginoo. Moepekto ang atong buhat kay naa may Ginoo. Mao na ug mobuhat tag maayo sumala sa gisugo sa Ginoo. Ayaw na paghuna-huna nga moepekto banig dili. Do na ginay epekto kay gidesign na sa Ginoo. Cause and effect. So kung ang atong cause Ginoo, ang epekto sa Dios nun. Kung ang atong cause ang hinungdan nato ang yawa sa taog epekto. Lingi ay mong tupad. Ina ka na mo palit kag slat kinsay gasugo nimo ana. Kinsay gasugo ninyo kon sige kag palit og slat. Mo nay epekto sa imong buhat. Ginoo na o yawa? Ginoo. Unyag di ka mo palit. Kinsa may imong hinungdan ana nga di ka mo palit. Ambot lang nimo. Nya ang ikatulo nga akong nahinumduman, possibility and necessity. Necessity kana bang actual nga naa, possibility kanang posible pang mahitabo. Pareha ng sperm cell ug egg cell. Sperm cell, egg cell, pulos na sila mga actual na cells. Pero doon na sila ay possibility. Kung sa may posible anak kung mag-abot na silang duha, matao ang usa ka being, lain na sad nga organism. So kanang imong tupad, ang cause ana, o ang necessity ana, nga kinahanglang naa gyud, necessary gitong naa, ang sperm cell o ang egg cell. Kay wa tong sperm cell o egg cell, dili na may wa na kanang imong tupad, di na mo lingkod diha, di sad ko magwali dire. Karon kinsa man kuno ang necessary being, kana bang actual na gyud nga being. Kay lisod man ang possibility mao mahimong actual, di sad pwede ang actual nga way possibility. So do na gyud actual nga being nga wa siya mag-agad og possibility. O kinsa man nga being, that is God. Siya mo'y hinungdan nga naay daghang mga possibilities nga mahitabo, naay manok, naay iro, na tanan, tungod na kay naay God. Di ba? So ikakita nimo anang imong tupad, gikan man nag-sperm cell ug egg cell, pasabot, gi-design ginas Ginoo. Ana, no? So, makakita na ka Ginoo sa imong anak, sa imong bana, sa imong silingan nga maritis kaayo, kita jud ka Ginoo na. Ang unsa toy primero, movement, sunod cause and effect, sunod possibility of necessity. Ang ikaupat kay gradation, kana bang order of perfection, gradation. Parago na ng good, better, sa sunod na best, worse, bad, worse, worst. Kinsa man kuno ang highest good, kanang most good ba, most or best. Kini kunong tanan matud pagay diri sa unang pagbasa, kini mga halad ninyo kanang landong rani sa tinuod nga halad. Katong gihalad sa mga Hudiyo, landong lang. Sa ato pa part ba, shadow, doon nagyoy hinungdan nganong na ay shadow, di ba? Ug mao na ang Ginoo, the highest good. Kay lisod man kuno kaayo nga naa kay good, naa kay better, nya wa kay best. Gitawag na siya order of perfection. Para nang small, sunod medium, large, XL, extra XL, double XL, triple XL. Doon na paginay musangko gina kay di man jud pwede nga magsigi lang gina nga tugtumpi-tumpi. Doon na gina siya gitawag og highest perfection or the perfect being.
O kinsa may pinaka-perfect being? Ang Ginoo. Muna ang good person, dili pa na siya perfect, kaya na pa may better person. Ang better person, di pa na perfect, kaya na pa may best person. Nya kanang best person, dili sa na siya mahimong best person, kung wa gyoy permanent perfect person. Kay bisan pa gani kanang best person, na maginay imperfection. Kanamtang mayon ka nga, mao na gini akong dream boy or dream woman. Ikaminyo, away lang gyapon. Nga naman, nanggawas ang imperfections. Kinsa man gyoy perfect, ang Ginoo ra gyud. So muna gitawag og gradation. Pasabot, dili ta mohunong sa pag effort, pagpaninguha nga mag-anam tag ka perfect. Mabutan na moingong uban, hoy, sige kag ampo, musaylo kas langit. May saylo kay ang permanent naman to nga perfect ang langit. Di ka kasaylo kay permanente man to. Mo na ang akong tubag ana, naaday saylos langit. Permanente man to. Mo na si Santo Niño bata, wa siya mohonong diha. Kay kanang pagkabata, imperfect pa man na. Nisangko siya sa cross. Mao gini ang makapa-perfect sa atong pagtuo. Kanang moabot na gyud ka sa cross. Ngayong na okay ra nimo malansang. Ay ngos Kristo, kinsa may akong igsuon, kinsa may akong inahan ang maminaw ug magtuman sa akong mga pulong. Kay ang pulong sa Ginoo mga igsuon perfect. Perfect yun. Kanaingon siya nga, tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, perfect. Balanse ang imong hubag. Adili, perfect imong love. Ngayon sa may atong perfect din natay challenge, natay minimum, maximum, o extreme. Mga ganang gitawag o gradation. Ang katapusan nga way is design, the order of things, the arrangement of nature. Ngano man kuno nga ang sperm cell o egg cell sa laki nga tao inigka himo na nilang being inigawas tao man nya ang katosang cell sa iro inigkatao, iro man sad, ay iniggawas. Ang baboy, baboy man sad. Ang tanom man sad. Ang mangga man. Ang saging man. Kinsa may nag-guide ani kuno nga design. Kay ugwa gyud kuno'y magiya ani, posible nga nagtanom kag saging inigtubo kapayas. Kay wa may ga control. Posible nga ang tao inigminyo niyo tao, kada niyo anak itoy, or baktin, klain ka ha. Niya ang anay, inyong anay, dako kay tiyan, kani daghang ginig anak, pag anak kaluha tao. Kung wa gyud ga monitor, why designer? Raga na mag-cross stitch ka, di ba? Naamang kay design na sundon. Amo nang mo manage ka, ayaw na lain na ng kolora. Ang naghimos design kuno mao ang perfect being, God, the author of everything. Munang wa gyud way chaos in nature because there is God. Everything is put in proper order. The designer is God. Munang ayaw gyud pagsaway anang imong tupad. Ayaw pagsigig kiskis anang imong kilay kay design as Ginoo. Ay pagsigpakulor ana imong buhok kay mao nay design sa Ginoo nimo karon. Ayaw na lang pangambisyon nganong putot ka niya sila tag-as design as Ginoo. Nganong piyanga nang imong ilong ay lang nagpa-injection ni sige kag gasto ana design as Ginoo. Nganong brown imong naong nganong puti tong iya design as Ginoo. Ay na lang pagsupak. Di ba? Relax kay ta kun mo follow lang kita sa design. Pero anha na ta ma-pressured kung mo go against na tas design. Nanay chaos. Mao bitaw na karong ilang lalis anang atong budget nga 2025
Naamay ni supak sa design. Kinahanglan ko no gikan sa National Expenditure Program ba na katong nakuan sa Department of Budget and Management, i-forward na ngadto sa House of Representatives, maghimo sila ilang version sa budget, ilan ang i-discuss maayo dito, ipasa ngadto sa Senate, maghimo sad ang Senate og ilang kaugalingon nga version nya og nagkalahi ning maong version kay normally magkalahi man kuno, maghimo dayog bicameral meeting, representative sa House, representative sa Senate. Nya kaning bicameral committee maghimo nig ilang version sa budget, gi-align na ba, gi-reconcile ang mga differences, maghimo din sila ilang result nga gitawag og General Appropriation Bill. Nya katong before mahimong General Appropriation Bill, katong ilang resulta sa ilang BICAM, ila tong pirmahan. Kay inig humagpirma ato tanan, mahimo din tong i-ratify aron mahimong bill. Nanay legislated bill. Kay sila may tighimo. Unya, human ana, ang legislated na nga bill, ipasa na sa executive branch sa presidente. O iyang pirmahan, mao na tong gitawag og GAA, General Appropriation. Sana? General Appropriation Act. Basta GAA, bugo sa taana. Karon gi-question kay pag labas dito sa kanaganing BICAM, na may daghang mga blanco, mga items nga blanco mo na ang ubang mga mo-ratify unta, wa mo pirma. Kay nga naman, na may mga blanco. Nya karon diha sila galalis kay paglusot na kay nakalusot man gyud to bisag wa mo pirmang uban, naa na may figure pag-abot na dito sa bill. Pero pag lusot sa BICAM na ay blanco, pag-abot sa bill na nay figure. Kinsa kuno'y gabutang ani, kinsa man ang primary cause, kinsa man ang nagpakaginoo nga ning insert atong mao mga figures nga blanco man tos una, gipangita nila karon ang Ginoo, ang designer, ang engineer, ug naglalis sila. Kung di sila mobalik sa Ginoo, magsige ra ginaglalis hangtod magpinatyanay, wa gid nay epekto. Balik tas Ginoo, the truth, balik tas kamatuoran, hunungon tananing pagpamakak. Kinsa ka nilay namakak? Abangan ang susunod na kabanata. Sige, manindog na ta.